Hello guys, magmukbang na naman tayo ng Mingon siguro mas pansit. Dili jud kay kag Kita manok man. kay katunguna manok man do yung gikaumbod. Karon fried chicken guys. Ako'y nagluto ani guys ha, walang naipakita. Nagluto kayo. Naabaya, Kamaon sa mo. naabaya to. Kaon ta guys, wa pa sa pamahaw balid ko. Dito na ba hapon? Muna ko so watay sandok ani. Ha? Ano ba? Akili na lang. Complete ah. Na pwede na. Unsay ko nun gini? Ako. Magkinamot meron guys. Kaya tagsara kami makakinamot. Kaon na naman. Timing ani mo ko ba kay anong kakuan. Kain tayo guys. Magkinamot ta, siksasayo. Tabangan niya ko sa kuan. Tabang ra? Nahal kuan gamiton. Asa? Nahal Tuyo? tuyo kuan. Kibutan ang tanin mo otro. Pero Ako okay lang. na parat-parat man buna. Okay, yan. Ang kuan. Hi guys, mukbang na pagtagkuan. Di na ako magkuhan to. Hoy, kan! Lumuha ko yun no. Kaliwa! Nuktsaya! Pali ka to nila. Solom na. Mo. Ha? Pali ka. Ang buhay na. Yan. Kaliwa. Kaya! Kaliwa! Kaya! Wait po ko lang yun. Kore di ma. Mga gumante. Where? Ha? Where? Kaliwa! Anak ni Jason guys. Nauwaw. Kamera. Kung mga masikumakan. Magiwagon. Yun na yan, Ilwa. Yun na, ipuda. Paliwa. Hmm? Kami yung mga tao man, DJ. Pwede man yung matabatangan ni Mantoyo sa otro. Ano? Okay na na. Mukha nga nung tug na may atil. Abre man na Nailog, bipil, utog na. Okay raman ganang lasa. Pero okay naman siya, Mars, kay kuan man. Hindi na ako ni kay. Na po daan niya guys, magturo na po mi guys. Hindi na may kaan na niya. Kalingaw. Hoy, Ilwa. Kanang sarang magkita. Yan, kamera on. His. Paano yan? Hindi mo yan, katamunan ka. Na, ano mo tanong dahil. Sakto sila gluto na. Dili siya pang Korean style na. Altak man, paam din kayo. Naudaghan man yung paa ko. Tag mo na pa ah. Ay ako, agahang pangita kuan. Ang pa. Pakpak. Bayas doon din. Yung classmate yun naman. Lami ako. Ngamit di ay ma. Okay lang yung nasa ipat diri. Lami ayo. Tagal. Okay, na di siya kung kuan kanang karon crispy mo. Ano na di siya? Bahan balik ko niya pa ng kanon. Lami gihapon niya. Di ba sa Sakto ba dahil duha ka Korean kilo style ng pa. kuan, duha din. Kulang sa init lami ra. Nya Munoy. ini ka kuan masip ta. Hari naman. Anja ka. Dilo man jud ang lami niya sa unod. Lami jud may kanon no? Pero sa Korean di ko masarap kanon. Mabot ko pero di ko. Mukaon ko pero gamay lang ang kanon. Nagdi ko. Pero kaya hindi siya pwede lang kanang imo May lang. kuan man na may lasa. Paano na?
Yogi. Pero ba? Amira, 없다. 아마 괜찮다. 괜찮아. Ayun na, kida. 아 너무 잘해. Diyan. Na, kida ka. 괜찮아. 보이도 되게 괜찮다. 아 보이는. Pamiyahong giluto guys, pero mura siya puti tanawon pero sa kuan ana di man na siya luspad. Ang ahong fried chicken. Wala jud ni kabusganan kay pag humana mog mukbang nagluto pa jud ko og kanang mayo